Good morning mga kabisdak. So nigawas ko karon kay I will buy bread. So here in Vietnam, kung namoy plano nga mo-visit og Vietnam, naa sila'y local na bread or local sandwich. It's called Banh Mi. So mao na ako ang baliton karon. Normally daghan kayo nag-sell ana diri sa along the streets kay they cater mostly mga motorists. Siguro katong wala kakaon sa balay nya kana nang padung na sila sa trabaho manang hapit sila diri. It's a must to try because you're here in Vietnam. So mao na ilahang mga usa sa mga signature na food aside from noodles. It's called po ata, I don't know how to pronounce it. So mao na siya. So ayang gibaligya kay passion fruits. So, fresh passion fruits. Init kayo mga kabisdak. So magpalit ko og Banh Mi. So this is how he prepared the Banh Mi. They put a lot of herbs. Yeah, kana siya, I don't know kung sa pangalan na. So naara siya along the streets. Mga kabisdak, if you are wondering why he did not wear gloves while preparing the food, inana lang yun sila diri. Wala na tayo mahimo ana. Kung imuhang stomach is sensitive or you feel na the food is not safe along the streets, then go to the restaurant. So mas expensive gid siya. Siguro times 3 ang iyahang price. So mas nindot man gud ng kuan makatry sa sa mga street food kay adventure siya and you can experience the local food. Dili pa din ako abi na kung ako again. So mao na ni siya mga kabisdak. It cost 15,000 dong kay kuan man nagbutang man siya og egg, pero kung wala siya egg it's 12,000 dong. So it's gonna be mga 20 pesos, 25 pesos. So mao na siya. So nag-serve siya here mga start from around 6:30 AM na sila diri. So mga kabisdak, init kayo. Grabe kayo humid. So nakapalit na ako og grabe. Nakapalit na ako Banh Mi. By the way, kung moari mo og Vietnam, kinahanglan mag-bring light and breathable clothes. Kay grabe kayo humid. Grabe kayo humid diri. Labi na sing tanon ka, so just bring light and breathable clothes. So mao na siya mga kabisdak. Tanaw mga kabisdak, nakasilay mga nakasilay atis. Oh, nasilay atis dito. Chen. Nasad sila mga kasagingan. Mura lag na kag Pilipinas mga kabisdak. Nasad sila nasad sila kalachuchi mga kabisdak. Mga kabisdak na sila sila granati or gangan. Nasad sila nangka. Jackfruits. O mga kabisdak na sila kulo. Gagmay lang diri kay nakuan man siya na bonsai. Oh, kamunggay mga kabisdak. Kana diha mga kamunggay. Mangawat ra ko na kabisdak ang lutuon. Dito sa unahan na sila tanom nga sugar cane or tubo. Kabalabo mga kabisdak nga diri sa sa city area daghan kay na maligya og mga sugar cane tubo ba sa tua. So ilahan na nga himuon nga juice naras kilid-kilid god. Para sa tua nga moadto pa kag mall para makapalit og kanang sugar cane juice or moadto kag probinsya para makakaon jud ka, makakit-kit ka. Mga kabisdak, daghan kanang daghan kay bunga iyang atis. Daghan kay bunga iyang atis mga kabisdak.
Diyan. Nasa siya kulo. Ang kulo nila diri gagmay. Nasa siya mangga. Nasa siya mangga mga kabisdak. Kabalo ba mga kabisdak nga mostly sa balay sa mga Vietnamese gawasan nila sa atubangan na ginay tanom nga maskin usa ka prutas. Siguro part na sa ilahang culture siguro. O mga kabisdak na paitikling o na mansanitas. Na mansanitas mga kabisdak o mansanitas. So, dere common kay sa kanang mga balay-balay o mansanitas. So, common kay sa mga balay-balay nga kanang sa ilahang mga kuan atubangan na ay mga kanang prutas nga tanom like mangga, sambag, atis, unsa pa tambis na agyapon diri. Unsa pa gangan or granate unsay tawag ana sa inyo ha. Kabisak mao ni ilahang kuan ilahang bread. Lami kaayo. Pero kung di ka ganahan og mga herbs, pwede ra na nimo i-dili nimo pabutangan. Kay malahi man gid iyang lasa niya, na siya strong smell. So mao na siya. Kung di ka ganahan, just remove it. Na lang, simple. So mga akong tama kabislak. Init kayo, grabe. Ciao.